huli ng fish trap guys, oh. Fish trap. Yan pa. Yan guys, oh. Daming uli ng fish trap. Yan guys, oh. Itong ano mo, laki oh. Kita na yan. Yan guys, oh. Daming huli guys. Uli labahita. May ulam na. Basta na kaya ito na. Ayun. Ay danay pagong yata. Ha? Balo, ikiko yata eh. Ayo. Ay dana kayo. 100 pesos yun. Wala ko'y kiko. Wala ko'y kiko. Bayat na pa mo. Ya. Ah. Ay dana. Kaya datang ini gagala no nomor empating. Ha? Kaya datang yang gagala no nomor empating. Guys, oh. Babalik sa dagat.
Oo, pating. Ayan, pating. Babalik ka sa dagat. Na. Kaya nga yan, gagala naman. Ito!